Priso ang usa ka 27 anyos nga lalaki sa Jensen. Human kini ng hulga nga sa iyang kaning karelasyon nga ipakatag ang nakahubo nga hulagway og videos niini online kung dili makikita kaniya. Ani ang report ni Abby Caballero. Base sa ebidensya nga nakuha sa Regional Anti-Cybercrime Unit 12, batok sa 27 anyos nga construction worker nga si alias Renz, taga Barangay Labangal General Santos City, gidakop kini pinaagi sa entrapment operation. Sa mensahe niini sa iyang ex-girlfriend, iya kining ginahagad nga magkita. Hangtod sa miingon na kini nga iyang ipakatag online ang nakahubo nga video o hulagway sa kanhi ka relasyon o galing dili kini musipot. Maong daling nagpatabang sa otoridad ang biktima. Kung dili makikita, dili makipag-ilawas, so ipakalat pa niya ang video. Pero so far ba sir napunggan? Wala nabot sa point nga na-post na yun? Wala pa, no? Naalang ang mga threat. Siyempre, kung dili nimo nakanda ka ng operation, so mas dako ang damages. Wala na sab mipalag ang suspect dihang gidakop kini sa otoridad. Ang iyang cellphone gipailawom na sa digital forensic examination sa RACU 12. Wala na sab kini mihatag og pamahayag at tubangan sa kamera. Samtang posible kining mag-atubang og kasong grave coercion o RA 10175. Subling pahimangno sa otoridad, Please refrain on sending videos, mga sensitive videos, no, na tapos labi na sagdan pa nimo online na nakasave lang sa imong messenger. So mao gid ang pinaka-delikado. kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa At Home with GMA Regional TV.